I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Kadiyot lang. Oh, bay Andrew. Bay Neil, Wa man ka mo text nga mo ari ka? kuyog ta. Ha? Asa man? Gusto ko nga malimot sa tanan. Gusto ko nga maglingaw. Mong kuyog ko. Mag-scuba diving ta. Gusto ko malingaw ko sa matalan-aw ng ilawang sa dagat. Para malimtan ang ako problema. Nakatawa mo nagugariya. Eh, kung gingna nga di ko ni mo ubanan. Kisa ba nag-ingon nga di ka ubanan ha? Siyempre, ubanan ta ka. Amigo ko ta. Maong mismile ko. Tungod kay nalipay ko nga gusto ka nang malimot sa imong problema. O ka na ang gusto kong mahitabo ni mo bay. Dali, sunod na. Kay mangandam ko aron sa pagkuyog ni mo sa scuba diving. Dugay-dugay na nga panahon nga katapusan na tong panag-uban og dive, dili ba? Oo. Ito nga pa may nag-aayab si Wina. Mga 4 years ago. Dugaya na sa? Aw, di man ko inganyo og dive. Ikaw raman ang dunay hilig ani. Ako, nadaraman ko nimo. Og suka atong katapusan na tong pag-dive. Wala anto mausbi pa. Parehas ta. Wala na ko magkabalik og dive. Muhapit una ta sa atong suki sa unang diving center. Kaya murag, nalimot ako da. Kung nun saan pag ginawa ilawom sa dagat. Ang bawa gini mo bay. Mo ni gusto no kong makita ni mo bay Andrew. Kanang mo smile ka. Og dili ka magpahigot sa imong problema. Sabi ni Ubay, nauna-una lang na ako nga sakto ka sa imong gingon. Naalkansi ko. Kung magpailawom ko sa akong problema. Huwag kinahanglan yun nga maglingaw. Tungod kay doon na pa'y dagang mga babae nga naas kilid-kilid. Aw, ana, gyud. Pero sa pagkakaroon, ako lang nang i-focus ang akong nahuna sa paglingaw sa kukakalingaw. Aron sa ingon, hingpit gid ko malimot sa akong higuman. Nahingpit na nimo katon ang gahom sa kayo. Karon ang gahom na usab sa bato sa kinabuhi nga nagrepresentar sa yuta. Oh, Amo Mateo. Ipakita nako nga kinahanglan nga mabuak nimo ang yuta. Ha? Pikasa ang yuta, Minard. Oh, Amo Mateo. Ako na ba sugdan? Oh, Minard. Maliki ka, Yuta. Maliki ka. Sige na, ilan na. Ato lagi ang tuon sila si Amo Mateo o Bay Minard. Ay, di lang gutong pahibaw nga. Muli-li ta nila. Ay, gusto lang kung makakita silang pag-ensayo ba. Di lagi ko butso kay basig makasabaan pa unya ta. Ay, di man ta magpakita nila. Igo naman tang muli-li. Basta di lang ko. Aw ikaw kung gusto ka. Na, laay sa baning watay kauban, oy. Basta kay dili ko uy. Hala. May uyog lagi. Hala, milinog butsog! Unsa? Hala. Nga naman eh. End of the world na! Nabuak ko ang Yuta, Amo Mateo. Ayaw mo sa mo palalaw ng imong timog na, Minard. Padung na ko likas sa Yuta. Mahal ko! Salamat! Nahawas ko sa naliking ang Yuta. Abili ko, mahal talaga ko sila. Sa ako nang gingon nga kinahanglan nga imo ning kontrolahon. Dili ka magpataka o kinahanglan nga dili nimo buwagan sa imong pananaw ang imong gihimo.
Nalipay malago ko amo Mateo. Nga, napalikit ako ang yuta. Nakasabot ko, Maynard. Pero abi nimo, dili ba ang imong gigamit adto nga gahom mao ang gahom sa bato nga nagrepresentar sa yuta? Dili ba? Oh, amo Mateo. Maynard, mahimo man nimong gamiton ang lain nimong mga gahom. Ang gahom sa tubig, ingon man hangin. Aron dili ka mahog sa gimugna nimong pagliki sa yuta. Tuod no? Mahimo di ay. Mahimo kaayo, Maynard. Sige, tabuni og balik ang gimugna nimong liki sa yuta. Og balik ka sa pagbuak. Oh, amo Mateo. Nawa na ang paglinog, Samuel. Oh, Telma. Uy, may balik na sa bang paglinog. Ngano magkahani? Habi na ko og kalinaw ang niya sa ibabaw. Maabdan sa itaw katalagman din Ayaw ka mo kahadlok. Tungod kay kabahin karon sa pag-ensayo ni Maynard gamit ang iyang mga gahom. Padong na ko liki sa yuta. Duol na kayo. Gamiton ko ang gahom sa hangin. Aron dili ko mahug. Wa ko mahug. Wa ko mahug. Oh, Kailangan gusto kong mahitabo, Maynard. Ang kaapit sa imong utok, ang imong gamiton. Okay, niya na ta. Oh, niya na sa nagkauban to sa pag-dive. Naabot na sila ang mo assist nato. Let's go. Okay? Gimingaw ko ining mga tire da. Oxygen lang ang kuwang nimo. Aw, nato di ay. Karon mo tidlom na ta sa ilawom. Mao gyud. Kunya, andam na ba ng imong underwater nga kamera? Oh, uy. Ako pa. So, good luck na to sa ilawom sa dagat. Okay. Good luck na to. amo Mateo. Ngano ka? Mihikap ko mo sa mundugan. Wa kini kaso, Maynard. Dinhi ka lang una. Pahuway lang usa. Haba. Sigurado ka ba? Amo Mateo? O lagi. Wa ni kaso. Sige, diha ka una. Noon sa to si Amo Mateo? Kalit man na siya mihikap sa dugan. Nga naman ka to siya? Noon sa ko. Kalit man lang kong gikulbaan. Kulba nga dili masabot. Ngano man eh. Gamiton ako ang akong gahom sa pananaw o propesya. Kung yanong naingon ko ini. Toras ba, Neil? Lom-lom na kining among nabdan. Dito napita sa mga kuras. Nindo tanawon dito. Atuon ko to. Mutidlong pa ko paingon sa ilaw. Huwag yun ako makita ang timailhan.
nganong naingon ini ko. Nganong dili masabot ang kulba nga akong kibati. Ngano kini? Kinahanglan nga makaangko na usab ni ini si Minard sa espesyal nga mga gahom nga aniya kanako. Kinahanglan yun kay dako kay kini og ikatabang kaniya. Layo-layo na po nila ni Bainel. Na-distansya gyud ko nila. Kanindot sa mga corals. Nindot kayong tanawon. Makawaas problema. Gusto, ditong dapita. Mutidlong bagi ko ditong dapita. Mas dagko ang mga corals ito. Kanindot kita naon sa mga corals. Oh. Uy. Unsa to? Unsa to kung nakita ditong dapita? Murag may mikidlap diyang dapita sa mga corals. Nagyud ang dapita. Mikidlap gyud. Unsa makato? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!